Good morning guys. Mudong may karon og tagbilaran. Kauban din as diri. Bye-bye. Mudong may karon tagbilaran guys kay magpa-check up si Terry, magpa-inject jaga ko pud matugos ang indo. Awa guys, pagikan ha guys, padung Cebu di pa nainga ni kalabeng. Karon labong na kaadyo sa aran ng lamia oh. Baga na kaadyo mga buwak. Dari ana mi, seatbelt ko para safe. Seatbelt. Okay. Das diri. Ako panodlay kay di na naman ko manodlay kay sakit-sakit pag hindi. Mga jukog mas sa atong bag nga violet na kay Mustang. Mas ko kay di ko ganahan sa baho bito sa exhaust. So guys, padong na mi karon. Biyahe na mi. Naligsan. Hala Ginoo ko nagkadugo. Hala. Kisa ka ni taga diri ra siguro ni. Silang nakuha na. Kasi kaya nakuha ko ma. Okay ra baka na sila. Ako mo, hindi ako. Pada pinsa. Hala. Uy. Hala kisam na ang luja doy. Nabalik tiil Ginoo ko. Uy. Nabalik. Balik. Huwag Nabalik tiil. Bara nabawag na yun. Lantoy-lantoy na. Nasa masalag. Ligsan to. Ha? Ligsan. Baha, kanang baha. Bahala. Ligsan na. Kanang baha na Ma'am sirang baha. Hindi na makita. Wala Ano makita sa to. ligsan. Check that. Nabalik sir. Marabo ka nagsintuhon. Ay, kay siya pagkabaling Balik lagi. Ha? Bitay-bitog tiil. Tuhod ani. Nabali pa dyan. Di pa dyan ag mismong tuhod ra. Agkay ng lusa. Sakita. Nahagbong. Gidasmaga na. Nagbong. Karing nagbadya. Wala, orang luod sa. Dari ra guys, sa Lasinda. Unahan pa. Sa amo Tikas Barrio ra. Ayan, baka nagdaskoan. Ang tabok siguro na. Bawon, nasmagan Tabok ang mo. tiguang na. Kaara mo itong... Nasmagan siguro ba? Dapat to. Dakpo, minubag to. Ha? Minubag. Nabuya, uy. Mura magpasahero ni dya. Ba, sinahagbong to. Kami kayo ba, okay, wa namin nanguan, nagdali, magod mi. Nanawag na ka ito, lag-rescue. Wala kita niya. Tawag ka sa ito, Spirit. Mulingkod mo siya. Una ragot mo. Mulingkod na niya. Sure. Lagi pa? Comfort naman natin. Sobrang Naman agad ko check up. Nako yung mga bag-o na ito nga resita na ipakita nyo nag-abot sa bahay. Dami sa Tagbilaran City Hall, White House. Ay ipakita ninyo. Diba? Mulibot mi guys kaya mo palit mi og magdo kaya na may drive-thru dati. Tire mas ang i-drop sa Mercury Drug kay namalit sa mga tambaw. Iwa man dito sa Mercury Drug nga among gipalitan sa una. Action dito kagutas. Dapat na ako ganina kay nalipong ko ganina pag-abot sa Ramiro mo itong wheelchair ko. Ang lipong nga na kay bao to ay kapoy likad yung lawas pa. Dapat magpudyo sa ako. 2 weeks pa man po dagaho ang next nga follow-up check-up. Pero maabot na ang biopsy result. Balik mi dadun sa Indo para i-roll out na po dun sa una po kung mag-treatment may radioactive iodine mi or di na o di na diretso na mi mag-maintenance magsita na si Doc mag-maintenance for life pero timpla-timpla pa po na o bila yung ginhanglan so taas-taas pag proseso
Hangtod nga matud-an ni na ning sa parahe aya pa pud siguro mo uli-uli ang pakiramdam. Karon wa pa kay nagkasaling gubot pa. Sa limuang pag ang hormone sa lawas. So mao na nga di lalim in town. Dami. Ay, take orders na. Go. Chicken with spaghetti. Chicken with spaghetti. Duha ka order. Duha. Duha. Og tulo ka Drink, sir, kuan. ang duha. Oh, Yes. duha ka kuan. Ako'y laing order, sir. Burger. Burger. Tulo. Ha? Tulo ka burger. Tulo ka burger. Hello, burger McDonald's fries and coke. Asa man hatag? Okay, dali lang ta sa first window, sir, para sa tong bayad, sir. Salamat. First time lagi mo order og drive-thru. Mao nang way mga alamag. 600 ni, 621. Lagi sa may 600 nga ang kwarta. Alam ko nagkubot og kwarta kay nga limtanin ka adyo ko. So laban lang pura mi, maulian ra lagi ka. Mauli ra lagi ka atong energy, guys. Ato ko, Salamat sa mga nagstay sa panahon nga nagdown ka adyo ko. Thank you, especially my husband. Ay, mo dyan eh, tigudod-gudod na ho. Looy, lumapod na mangihi ko, magpubos ang ipo, katong kamot, puro tusok. Tinghuwa mo ka ng kuan. Tinghuwa mo wheelchair. Managingan nga, wadyo ko napili, gipana. Awa, nagpili, nabang na. Wadyo ko. Wa ko na sa jeep o gipili nga ba na. Isira na kalimaros. Pabito lang bata. Wa ko na sa jeep o gipili nga ba na kay 1 man. Kaya timan mo ko ni Zagmaazo. Sa jo pa Zagmata para pakanin ko dapat alas 6 makakain naman ko. Alas 6 sa buntag o alas 6 sa hapon. Sir, buwan na. Anja. Tinangga pa jud ko kaadyo. Pero sa puton, delikado po. Pangkasaban mo stiri ganila taranta lagi nang nastiri. Oh, may kadangag sige na tawag. Pay here. Hi, sir. Good afternoon. Ato pizza. Hi. Suki na Ba't ang nga umat naman bana na to, bana nga to. Wala, dili ako nag-work. Oh, sige mo pangatawag ko doon. Meron ka na pas mo. May anak ko mo na. Lisod pag ana-ana lang ka pa rin tahi. Wah, judoy katong sabot to nga September ta magana-ana. XT na pud. Yung seatbelt yung ibutang dari, sakit na dari mo sabi na. Padul tak tamat na padul. Hi, sir. Take na ko sa 5 ka right, sir. Chicken spaghetti lang ako. Puro mo rin ay cook na. Burger McDonald's fries. Ang lagi doon, puro mo rin. Salamat. Thank you. Thank you. Ano yan, ma'am? Kumisa mi? Mauna ni guys, agahang bag-o nga resita dyan ning take ko kahapon. Una nang take, murag na feel dyan habitaw nga lahi ra gid sa katungwa pa ning bag-o. Okay, before murag mo feel pa dyan mga tingling ba pagkuan ha murag ning okay si dyan murag ning okay pag ang pumati. Siguro na absorb na jud ang calcium sa ahang bloodstream kay before bisag daghan agang gi-take dis ja ma-absorb kay kuwang jud ko daani nga kani calcitriol, vitamin D3 ni siya. Mo jay magpa-absorb sa mga calcium kay ug way vitamin D3 di gihapon ma-absorb ang calcium. So man ihang bag-o calcitriol di ni siya mapalit ug wa kay resita. Resita din ni siya. Prescription meds. Kare mo are pwede rin mapalit og resita kay mo man ni ag vitamins. Caltrate plus na. Kay before kay kuan man to, calciumate o Calvet. Diyan. Manjid mag-work. Oy, magahi magapon ko. So kani, gahapon ko nag-start sa hapon, okay si Ja. Basta partner ron lagi dari. Kaning calcitriol mo ni Jang Purma. Ni pakita mo Jang Purma. Naka-take na kog duha gahapon og today. So man na Jang Purma na
vitamin D3 ra siya pero murag synthetic form. Jagari. Kailangan mo dani kaya pirmi man nila sa advertisement sa TV. Ano ni ang giinom na calcium. Caltrate Plus. Ang palit ko og 180 ka buok. Kay for 2 weeks mag-take man ko 2 tubs 3 times a day. So 6 tubs tanan per day. Kaya rin guys, mga ganyan dagang tabang na kay ugwa ni di dito mo absorb pag sige pang pang minhood. Diyan kung kuan kay pugang nang hindi nga na bit sa nang nga na mo din ay sign nga low jud agi mo ang calcium dali nimo paabtan nga mo gahi kada sina gining gahi ko bisag nag-take ko og calcium 3 times a day gihapon kay wa man nga ni wa gihapon to na absorb sa ang lawas ning gawas ra tos ang ihi. So maong kinahanglan jud na pares nga ni. So naas dalton sige bugot-bot kay mo drink na just sang milk pagabot na mo gabi kagabian naman mi sa among biyahe kay naginahinay ra mig dagan kay ron dibito ka jum og gagahang liog pagabot na mo arang kapuyan na sa lawas so matong ning higda na pug ko kay kapuy na ko da may abot nga grasya gihatdan mi og photo cheese ni Ma'am Marilu. Pais na ko no ninja pero basig maninda siya in the future gi-experiment pa kuno siya pero lami man pud tan-awon pero di sa ko mukaon karon ug manalaman pud kay nagkaon man ko gani ng alas 6 kay alas 6 sa hapon mukaon ako para makatake ko sang tambal. Diyan higda na ko kay grabe nang kapuja mura bitaw di na jud parehog ang lawas before so wa pa ko operahi pero nangutan ako sa doktor ingon mag-doktor nga everything will go back to normal basta kuno makuan na kanang matimpla na tanan ang mga hormones nga nagkalamukat pa. Diyan naghuwat pa jud mi sa biopsy. Hopefully ugma or today na ag resulta motawag pa mi sa Sibudok para og na nag-result arang ipa-email anja mobalik ko sa ang endocrinologist para mo na pang buhaton ang sunod nga step which is radioactive iodine kung cancer jud dito sa biopsy pero kung di cancer praying jud ko nga di cancer unta na milagro nga nga benign ra para di na ko mag-radiation kay mag-radiation ko 1 month na pud Miss Dalton magkalagjo. So at least karon bisan og na ay di pa ko niya makahawid at least makahagwa-hagwa ko niya makagakas ko maghigda mi inga na makakiskis ko o mag-radiation ko di jud mi magkita kay di man jud makig-close contact o maybe magkita mi pero naladyo jud magbabay-babay ra di ba murag arang kuan uy ning cry nagatang Dalton. So mao to hang lawas pati hang energy di pa jud mao sa normal. Diya, ara pagkakapoy. Uy, ni cry na magatong baby.